So karon magbasa ta og storya nga makahadlok og adunay lesson sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. So kini gipanguluhan og gamhanang pagbaklay. Unsa ang ato ang storya karon? Gamhanang pagbaklay. So kini adunay usa ka lalaki ug usa ka lalaki nga ito nagdili sama kanato. Sa usa ka hilom nga baryo Malipayon, adunay usa ka bata nga nagpuyo ug kini mao si Juan Bilibid. Unsay ngan sa bata? Juan Bilibid. Ang iyang edad kay 12 anyos. Samtang gabaklay-baklay siya, aduna siya nabati nga mga katingalahan sa palibot. Adunay mga kaba-kaba ug mga dagkong kahoy nga nagpalibot niini. Unsa nang kaba-kaba mga bata? Butterfly. Butterfly, very good. Sa iyang pagpadayon sa paglakaw, pagdungo niya sa dakong kahoy nga balete, nakita niya ang usa ka kapre nga nagbugwak og aso. Unsa ang nakita ni Juan sa dako nga kahoy? Kapre. Nakakita na ba mo og kapre sa tinuod nga kinabuhi mga bata? La. Wala. Ug kini mao si Doro, usa ka kapre sa lasa nga adunay itom nga pamanid. Unsay pangalan sa kapre mga bata? Si Doro. Kinsa ka? Nganong misulod ka dinhi nga walay pagtugot? Matud pa ni Doro. Nasuko ang maong kapre ug gipauyog niya taman ang kanang mga sanga. O gipagundak ang kusog nga ulan samtang si Juan naghilak ug nagsagit sa kagutom. So pagkakita ni Juan sa kapre, hadlok siya ug urti niyang hilak kay kinsa bay dili mahadlok aning kapre? Mahadlok ba mo makakita og kapre? Hadlok. Susunod, hidagan siya palayo niini apan sa wala damha, balik-balik ra gihapon ang hidaganan niya. Gigutom siya ug gitugnaw. Pila ka oras ang nilabay ug kalit na napalong ang iyang pananaw tungod sa kahadlok ug kabalaka. Si Juan daw kay nakuyapan kay tungod sa kinsa bagay di mahadlok ka lang nito kaayo unya na ay kapre. So kamo kung banta na ay kapre unsa yung bakaton? Hadlok. Ang hadlok niya mag-ampo, very good. Susunod, sa pagmata niya, natubang na pod niya ang maong kapre nga siguro. Kini mitundog ug mituto kaniya ug misulti sa bugat na tingog. Ang kalasangan dili duanan. Ang aming ginharian inyong gugon. Mga mapahimuslanon kamo. Apan nabati ni Doro nga adunay puting budhi si Juan. So mao to si Doro kay iyang gikasab-an si Juan kay ngano daw misulod dito sa kalasangan. Usa na kalasangan? Oh, very good. Daghang kahoy. Sumoto nisuko daw ang kapre kay nganong misudo si Juan didto. Pero nakarealize si Doro nga buutan di ay ang maong bata. Kini nga bata buutan di ay siya unya nasaag na di ay siya dito sa kalasangan. Milingkod siya ug nitapad niini ug niingon. Tadaan ti ka ug kagawasan apan ipanumpa mo nga wala kay lain sa tiyan niini ug dili ka na mo balik diri. Ipakita ni Doro ang kahayag samtang sama sa bituon nga diin mao ang dalan sa kagawasan ni Juan. So mao ni kini ang kapre o kini si Juan gipakita ni Doro ang kanang sidla kaayo. So mao ni ang kanang passage or kanang agianan nga paghawson na siya si Juan. Pagkikis ni Juan sa maong lasang, adunay mikalit og tungha sa iyang bukton. Maong ang marka sa dahon nga lini. Ini simbolo sa ilang panagsaad. So si Juan gibilinan og dako nga kanang murag ila gani sa iyang bukton nga kini pasabot ni si Juan di ay tiniadto sa kanang palasyo ni Doro. So kini siya kay ko na siya kanang panag-iyan na siya ni Doro paano siya sa kapre. So mo nabili dito maglakaw-lakaw ug gabi kay na makasugat og mga kapre unya ikuryason ta ni Juan tag-iyon ta ni Juan. Sumoto, milabay ang pila ka bulan, si Juan ibalik sa maong lasang aron makipagbati kang Doro. Sa likoy ni Juan ang ilang panaad sa usa ug gusto niyang balikan si Doro. So si Juan, utan na kay si Juan kining bata, gibalik niya si Doro, nibalik ko dito sa kalasangan ug iyang
gistoryaan si Doro nga maki-friend siya. Kay dili man siya mutuo nga ang Capri kay salbahis. So sa gibuhat ni Juan, Napag-amigo. no, magkikik amigo siya ni Capri kay dili siya mutuo nga ang mga Capri kay mga bad. Sa ilang panagtagbog usab, natingala si Doro tungod kay nanumpa kini nga dili na mosulod pagbalik. Nisuko siya apan paglabay sa pila ka minuto tungod na hupay sakay ang gusto ni Juan ang makigamigo kang Doro. Tungod na ini, matag adlaw na silang mag-uban, maghisgot ug mga storya sa kalibutan. So tungod sa kanang pagbalik ni Juan dito sa forest o sa kalasangan, na-realize ni Duro da Capre nga buutan day ang mga tao. So pwede di ay makig-friend ang Capre o ang tao. Kanang sumani kanang Juan nga buutan siya o dili di ay kaaway na to ang mga Capre. So, unsa to ang ato ang storybook for today? Gamhanang pagbaklay. Kinsa ang maong bata sa storya? Si Juan. Juan. Unsa may gibuhat ni Juan nganong nakita man niya si Doro? Nasaan siya? Very good. Nasaag siya sa kalasangan. Unsa man nga elemento si Doro? Kapre. Very good. So, mao to mga bata. Daghang salamat.